Karong buntaga sa Spotlight mga kapuso atong tan-awon kining inspiring nga storya sa usa ka pamilya gikan sa lungsod sa San Remigio sa amihanang Sugbo mga kapuso. 8 ka mga magsuon natapos ilang pag-eskwela o karon mga professionals na pasalamat sa paningkamot sa ilang mga ginikanan nga nag-uma sa ilang yuta. Atong ilailahon sila karong buntaga pinaagi sa kamagwangan nini mga magsuon. Makauban nato karong si Ma'am Jovi Cataraha Albite. Good morning kanimo Ma'am Jovi. Welcome sa programa. For the benefit of our viewers, ma'am, pwede ba nimong ma-introduce kanamo ang mga miyembro sa imong pamilya? Maayong buntag, Sir Nico, nga nagtanaw karon sa Regional TV Live. Ako di ay si Jovilita Cataraha Albite, ang kamagwangang anak ni Diosdado ug Libilita Cataraha nga nagikan sa San Remigio, Cebu. Ang akong mga ginikanan puro mag-uuma. Ako ang kamagwangan. Ang sunod nako si George Cataraha, isa ka pulis. Ikatulo namo si Jimbo Cataraha, isa ka architect. Dayon si Diosdado Cataraha Jr., isa ka marine engineer. Si Irene Cataraha, isa ka business ad. Si Rex Cataraha, isa ka civil engineer. Ray Cataraha, nautical, and Christine Cataraha, teacher. Pagkanindot paminawon ani ma'am, congratulations sa kalampusan ninyong magsuon. Ug syempre sa imong mga ginikanan sa ilang paningkamot, ma'am. Kumpara man kumusta man Ma'am Jovi ang kinabuhi karon tandi kaniadto? Makaingon yun ko, Sir Nico, nga medyo naa nagyoy asenso. Kung sa una, nga mo ang maglisod gani mi halos makakaon sa usa ka adlaw katulo. Imagine nakasulay mi ana, Sir Nico, nga ang among gikaon katong yellow nga corn tapos gisaksakan pa siya og kamote. Ingon ana dayon mong sudan ginamos. Pagkakaron sudan gihapon ta pero makaon na mi sa among mga gustong kaunon, makahatag na mi nila mama og suporta. Giunsa man ni ma'am ni pagsugakod sa pamilya ang mga kalisdanan kaniadto pag-uma sa imong ginikanan aron nga mulampos mo nga mga magsuon? Kami, Sir Nico, nitabang sa gyud mi sa amo ang mga ginikanan. Sukad pagkabata namo, ilahan namin gitrain unsaon pag-apil sa uma, pagpugas, pag-abuno, pagtanom sa mga other crops nga amo ang gitanom. Unya pagkatong nag-high school nami, nag-college nami, nag-apply mi og kanaang mga scholarship og ni nagitangan sad mi sa mga amo ang uban nga mga relatives. Muto nga niabot gyud sa point nga bisan pa man sa kalisod na adyoy nakahuman namo og ginabangay sad ming mga igsuon. How was it like ma'am katong nag-eskwela na mo halos sunod-sunod mo nga magsuon labi na pag kolehiyo ma'am sa may mga kalisdanan nga inyong naagian atong panahon na? Pag college yun namo, sir, dito gid mi niabot sa point nga kanang murag isod na gyud kay tanan nga nag-decide na gyud pag akong mama ug papa kung kinsa ang paunahon og eskwela namo. Duha man mi ka mag-igsuon nga kanaang sunod bitaw kay 1 year gap raman mi ako ug si George. So classmate mi since elementary hangtod high school, batchmate mi. During college mo to gipangutana mi nila ni mama kung kinsa namo ang mo na college. Since ako babae man ko, akong gihunahuna nga mas dindot mauna akong brother kay siya manggod ang mukuan sa iyahang family. Ikaw isip kamagwangan nga anak Ma'am Jovi, unsa man ka proud sa inyong ginikanan nga kamutanan nakalampos? Ako sobra ka proud yun ko sa akong mga ginikanan, Sir Nico. Kay imagine dili ko makaingon nga moabot mi ani sa amo ang sitwasyon karon. Ang inyuhang kurso, ang inyuhang grado, maura na among ikabilin ninyo nga dili makuha sa uban. Kay ang wala tay yuta, wala tay bahandi nga pwede ninyong masunod. To cap this off, Ma'am Jovi, sa atong conversation rong buntaga, kung doon na kay buot ipaambit, gikan sa inyong istorya sa inyong pamilya, gusto nimong ma-share sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon? Sa mga ginikanan nga nagtan-aw karon, ang akong ikasulti kaninyo nga uban ni ang inyuhang mga anak sa ilahang pagpaningkamot, hatagi sila og inspirasyon bisan pa man kung ang
kinabuhi lisod kaayo, makaya ra gyud siya kung inyuhang suportaan inyong mga anak. Sa mga anak, hatagin ninyo og bili ang paningkamot sa inyuhang mga ginikanan. Dili lalim mahimong ginikanan, labi na kung daghan ka anak, pareha namo. Nya ang mga anak gusto nga kabuton ang ilahang pangandoy. Mao nang maningkamot ta mga anak, kay bisan pa man kung dili kaya sa atong ginikanan, adunay daghang paagi para kita makabot ang atong mga pangandoy. Pagkanindot anak paminaw, very inspiring story karong buntaga kabahin sa Cataraha family. Salamat kayo sa pagpaambit sa inyong istorya. Congratulations ninyong tanan, Ma'am Jovi Albite. Thank you, ma'am. Thank you, Sir Nico. Thank you sa tanan.